Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Ang kinabuhing hinalad isip usa ka gikonsagrar sa Dios, giila nga usa ka presensya nga nagpabilin og nagpadayon ilabi na nining panahon nga naa ang kahuyang ug pagsulay. Ang atong Santo Papa Leo XIV niadtong 30th World Day of Consecrated Life midapit kanila nga mahimong patubo sa kalinaw ug timaan sa paglaom. Karong buntaga, mapasalamaton kita sa atong Dios nga aduna kitay duha ka mga igsuon nga tungod sa iyang grasya ug kaluoy mitubag sa maong tawag, taliwala sa hagit sa kinabuhi ug kapanahonan karon. Sila si Sister Cherica May J. Morales o si Sister Cheryl S. Obanan. Maghimo sila sa ilang temporary profession isip sakop sa katilingban sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Ang madayunong grasya sa Dios ug ang mensahe nga gitawag sa gugma gipadala sa pag-alagad ang nakapadasig kanila nga mutugyan sa ilang kinabuhi karong adlaw. Busa sa tumang kalipay atong sa ulugon kining santos nga Eucharistia uban sa pagpasalamat. Palihog manindog kitang tanan ug sa tibok natong kasing-kasing atong daygon ang Ginoo diha sa pasionang awit.
samahan sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. ang pinumanakarin niyo. So, may buntag o matibayon kita na musaksin o muakim ni pantahan sa duwanan na isuon anak sa pagpangalaga. Ato sila iampo, ato sa ngayon po ang nagsasagan sa kamanay. Aron ang atong intensyon gawaton sa Ginoo, ano ang una nga inusulan ang atong pagkamalakason. Nagakumpisan ako sa Diyos nga magagagawon sa tanan o kaninyo mga igsoon kay nakalapas sa punta kuuyamon sa una-una sa pulong sa buhay o sa una pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na kamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos. Aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anong takita sa Dios nga magagagabong sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dagko takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Nagasit kami
kita. O Ginoo, nangamuyo kami, nga kining among mga igsoon nga ginamdagan sa Espiritu Santo, sa tiguha sa pagsunod kang Kristo, imo silang hatagan sa kalampusan, sa dalan nga ilang gisugdan, aron mamahimo silang tako sa paghalad kanimo sa hingpit nga gasa sa ilang mahigugmaong pag-alagad. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanibok sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-iikot pa niyo kung gano'ng paminahon ng mga pagbasa. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mingon ng Ginoo kanako, sa wala ko pa ikaw pormaha sa taguangkan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. Sa wala ka pa matawo, gilain ko na ikaw. Gipili ko ikaw nga mahimong propeta sa mga nason. Mitubag ako, O Ginoong Diyos, dili ako maayong manulti, batanon pa ako. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa. Kinahanglan nga moadto ka bisan asa ko ikaw ipadala, o isulti mo ang bisan unsa nga ipasulti ko kanimo. Ayaw kahadlok sa mga tao, kay kauban mo ako, o tabangan ko ikaw. Ako ang Ginoo, ang nagaingon niini, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nahibalo ikaw ano sa kumulikod, o gano sa kumutindog. Nakasabot ka sa akong mga unang-una, gikan sa halayo. Di mo gisisang akong mga pagpanaw, o ang akong pagpamulay. Sinagi ka sa tanan kong mga paagi. Sa pagkatimuon, ikaw ang nag-umol kanako. Imo akong magibuhat dito sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw na ako gibuhat sa paagi nga makahadlok o katingalahan. Kahibulungan ang imong mga buhay.
atong pasilukan ang santos na Ebanghelyo. Tinutugikan sa Ebanghelyo, sumalay sa buwan. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ako kaninyo, ingon nga mahal, nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ako mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong mahal, o nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo nini aron mapatunan ninyo ang akong kalipay o mahimpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing akong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhaton ninyo ang isugo ko kaninyo, dili ko na kamutawgon nga mga sulugoon, kaya ang sulugoon, dili may balo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadumungkol sa akong amahan. Dili kamo mo'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manglakaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kanyo samahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pagiging nakatindo, paliyaw sa pagpanglikod, ug atong paminahon ang homilya. Akong pagtakod sa mga kaparian nga niya karon dinhi ipanguluhan sa atong Chancellor Economos o Rector Shrine sa Kuta, Father Jason Panagiton, sa ako usab na liturgies dinhi sa Archdiocese sa Usangis, Father Colin Sarinas, mga sa atong in charge sa Eternal Memorial Gardens, Father Sir Bernard Pangilinan, Parokyal Vicar sa Cathedral, Father MJ Samonte o Father Jeffrey Oracion. Ako sa pagtahod sa atong missionary sisters sa Bagnilio de Triangle de Cruz, ang Superior General Sister Maria Abelina Enriquez, sa mga council members sa NSOLTC, sa mga ginikanan karon ni Sister Jerica May Morales,
o ni Sister Cheryl Obanan, ilang mga paryente, mga higala, o tanan nga mga missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, mga benefactors of benefactresses, mga seminarians kaniya karon dinhi, katawhan sa Dios, maayong buntag. Atong pakpakan ng Ginoo ug ang mahal na Virgin Maria, ang Virgin sa Kuta. Gitawag sa gugma, gipadala sa pag-alagad. Ang Archdiocese sa Usamis miduyog sa kalipay sa mga missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross tungod kay duha ang mapuno sa ilang pundok, si Sister Jerica May Morales o Sister Cheryl Obanan. Mihukom tungod sa grasya sa Dios, sila buon mohalad sa ilang kinabuhi sa hingpit nga pagpang-alagad sa simbahan. Ang ilang pagsunod aron mamahimong Madrid tungod sa grasya sa Dios, tungod kay ilang nasinati ang timos nga gugma sa Dios. Dili sila ang gabuot, mitubag lamang sila sa tawag tungod kay ang gugma mas gamhanan pa man sa pagbaliban. Ang unang pagbasa mugiya kanato aron atong matin-aw, aron atong tin-awon ang kahulugan sa tawag, the meaning of the call, the meaning of one's vocation. Ang unang pagbasa gainon, sa wala ka pa matao, gilain ko na ikaw. Grabe kayo, kung ato yun pamalandungan pa, sa wala ka pa matao, gilain ko na ikaw. Ang gasa sa bukasyon, iya sa Ginoo. Sa wala pa matao, si Sister Jerica May o Sister Cheryl, ang Ginoo nakakita na sa ilang kasing-kasing. Ang ilang pagtubag sa tawag nga mamahimong Madrid, dili aksidente. Kini tubag sa usa ka tawag nga dugay nang gipamulong sa Dios. Grabe kayo, kung ikaw dunay hugot nga pagtuo o dunay pagsalig sa Dios, mingon ka yun, tinuod yun ka na. Apan sama ni Propeta Jeremias, basin anaa ang kahadlok. Ginoo, dili ako andam. Ginoo, dili pa ako himpit. Ginoo, maulaw ako tingali dili ako makahimo sa imong ipabuhat kanako. Sister Jerica May o Sister Cheryl, bisan ako kiwaw kay dili ako himpit ug balaan. Anaa ang kahadlok sa umaabot. Apan kung musalig kita sa Dios, kung muluon kita kaniya sa pagpakikuban diha sa huli hour, atong isulti nato kaniya ang atong mga kabalaka dinha sa pag-ampo, hatagan kita sa Dios o grasya aron mao'y atong dabiton kada oras sa atong panaw padulong kaniya. Be prayerful even if you are tired. Find time to pray. Ang tapulan mo moabot ang panahon na mawagan siya og gana sa pagpadayon nga mupuyo sa tawag sa pagkamadre o pagkapari. Muus-us ang iyang kaikan, the desire to serve. Gusto lang na magsigi og higda. Mubati na siya masakiton, apan ang tinuod tapulan nga mag-ampo. Hinungdami, musalig sa Dios kay siya gaingon, ayaw kahadlok, ako magauban kanimo. Gitawag sa gugma, gipadala sa pag-alagad. Makita ang atong gugma sa Dios kung kita moampo. Makiguban kaniya diha sa huli hour. O ato pong hinumduman sa kinabuhi sa pagkamadri o pagkapari, kita gitawag aron atong puy-an ang chastity, poverty o obedience. Chastity ang kinabuhi sa kaputli, poverty kakabos din inyong ipakita nga musalig sa Ginoo, divine providence, obedience pagka masinugtanon. Dili na lang nato tukion ang tulo ka mga vows. Research lang mo anak, bisang kitang mga tigulang,
mag-research sa amin o mamalandong. Kining tulo ka saan, dahulagway nga ang madre o pare, dili gayon mahigdan sa kalibutanong panghinahanglan. Kung pirmi nimong hunahunahon ang imong banay, pirmi nimong hunahunahon ang kalisod sa imong pamilya, maluya ka, mawala ang imong kadasig sa pagpang-alaga. Kung imo yun nga hunahunahon nga imong dukhan ang pinansyal nga aspeto sa panghinahanglan sa banay, mawala yun ang imong focus. Ang role sa madre o pare, mao ang pag-ampo. Ihalad ang imong banay ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang pahimutan sa tanan. Trust God, He will never abandon us. Have faith sa yuning isulti lisod nga puy-an. Mao nga kung ang madre o pare gasigil ang uhuna-huna o kwarta, dili gyud siya makapokus sa iyang misyon sa pagkamadre o pagkapare. With these vows, our mission is to focus on spiritual growth, serve selflessly, be a witness to gospel values. Mga igsoon, ang pagkamadre o pagkapare, dili pagpalayo sa kalibutan, kini pagpadulong sa kalibutan aron mahimong timaan sa gugma sa Dios dinhi sa atong pagpuyo sa atong kinabuhi. Ang paghalad sa kinabuhi ngadto sa Dios mao aron mamunga og mga maayong bunga. Ato kining hinumduman. Gitawag kita aron mamunga og mga maayong bunga. Apan mamahimo lamang kini diha sa atong pag-ampo. Sa atong nasod karon, ang atong nasudnong leader wala gahatag og maayong bunga. Sobra ra ang korupsyon sa gobyerno. Ang most corrupt budgets na nahitabo sa atong nasod mao ang budget sa 2023, 2024 o 2025. O kini na dubli pa gayon tungod sa mga ghost projects o mga substandard flood projects. Walay tambal sa hospital o ang mga masakiton gusto na lang magpabilin sa panimalay aron mamatay. Walay ayo ang atong presidente musa ato gayon nga iampo ang atong nasod. Sorry sa mga loyalists ni BBM, pero kung inyong pamalandungan ang panghitabo sa atong nasod sa budget 2023, 2024, 2025, ug atong hinumduman nga ang Supreme Court mihatag og hukom nga iuli ang 60 billion pesos sa panudlanan kay gikuha mo ni Marcos ang 60 billion pesos sa PhilHealth, pero wala giuli. Pero saba kay natong ubang mga obispo sa AJK, pero wa ta kabantay nga ang korupsyon mas grabe pa sa AJK kay giinanay kita pagpatay pinaagi sa walay maayo nga paghatag sa basic services. Ang mga tambal nga ana-unta ibutang sa mga hospital, giinanay pagpatay, mauna nga giwala gihatag, giuli ang 60 billion pesos sa PhilHealth. Wa pay labot ana ang mga ghost projects o mga kini substandard flood projects. Mingon mo na ako nga, uy, Duterte guday kay Mr. Bishop, hindi man atong tigdugan unsay insakto, atong barugan ang justisya. Yaw-yaw tagmaayo, pero ang korupsyon wala yun nato gisulti. Kinsa may mo pirma sa mga ghost projects? Kinsa may mo pirma sa substandard flood control projects? Kamoy pamalandong. Sa katapusan, Sister Jerica o Sister Cheryl, hinumdumi ninyo kanunay ang gigikanan sa inyong bokasyon, mao ang gugma o ang pagadulngan niini, mao ang pagpang-alagad. Kung moabot ang kakapoy, balik sa gugma. Kung moabot ang pagsulay, balik sa gugma.
Nag-history kita pasulay. Mahigugmang mo gyapon, sister. Makras gyapon unya mo. Kay batan-on pa man mo. Abi sa tigulang, oy, makras gyapon. Kay kini naman kasing-kasing, magpabilig yung batan-on. Bisan pag moabot ka 100 tingali, no? Mao na nga kamo batan-on pa man kaayo mo. Kung moabot na gali nga makras mo at tumukras sa Ginoo, balik gyuday mo ngadto sa huli hour o pag-ampo. Kung moabot ang kalipay, pasalamat sa Ginoo. Mga igsoon, sa pagtan-aw nato sa ilang paghalad, hinaot nga mangutana usab kita sa atong kaugalingon. Sa unsang paagi kita gitawag sa gugma, ug asa kita gipadala sa pagpang-alagad. Kaya ang matag Kristiyano, aduna may bukasyon. Dili tanan mamahimong madre o pare. Apan tanan gitawag sa paghigugma aron mo alagad. Hinaot ng ilang oo, mamahimong inspirasyon sa daghan ug ang ilang kinabuhi, mamahimong buhing ebanghelyo sa kalibutan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo aron manlakaw o mamunga o mga bunga nga mulungtad. Gitawag inyo yung hinumduman nga gitawag sa gugma, gipadala sa pag-alagad. Palihog sa pagpalihog. So, karon kakay kayo nagrito sa panumpa sa mga igsoon. Sister Maria Avelina Enriquez, MSOLCC, Superior General. Kining atong maigsuon, si Sister Jericami Morales o Sister Cheryl Is Obanan, nakahumana sa ilang panahon sa novisyada o formasyon. Nakaila na sila sa paagi sa atong pagkinabuhi o nagpamatuod sa tinuod nga tinguha nga masuod o mosunod kang Kristo. Human po sila gihatagan sa pagtulunan sa atong kinabuhi o sa atong konstitusyon sa kongregasyon. Karon akong ipresentar sila kanimo alang sa pagdawat sa ilang temporary position. Tahanan sa simbahan o sa missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Gihangyo ko kamo sa pagtindog. Sister Jerica May J. Morales. Kaniya ako anda. Sister Cheryl Is Obanan. Kaniya ako anda. Sa inyong pagtindog at ubangan sa Ginoo o sa tanan na niya karon ng saksi, unsay inyong pangayoon? Buwan sa akong lubos na pagtuo. Buwan sa walay buwas na pagkalingan sa nangyari. Buwan sa lahong na tinunga sa mapapasanong pag-alagan sa katauhan sa Diyos. Ako si Sister Jerica May G. Morales. Ako si Sister Cheryl Is Obanan. Mupadaya sa akong panaan sa pagsalud ni Kristo, ubos sa maluluyong bunga sa Diyos, piniling patilipan sa missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Salamat sa Diyos. Karon, Simoon Archbishop Simoon ang pagsusi sa mga madre. Sister Jerica May Morales o Sister Cheryl Obanan, sinasitabi pagod ang inyong ginawa sa pagsunod ng Kristo, hinihingi na tilipan sa missionary sisters o Lady of the Triumph of the Cross. Buong pinataas ni Diyos. Huwag ba mo ang inyong pagtubag na higpit
diya sa pagigugman sa Diyos o sa inyong isip sa tao pinagi sa pagpuyo suhala sa Ebanghelyo o diya sa kapulit kamasulutanon o katapos. Oo, pinasita sa Diyos. Tawagan na ninyo ang kamanduhan o ang batakang malaog sa katiliban sa missionary sister about Mary of the Sign of the Cross na mamamikot gabayan sa inyong pinahuli. Oo, akong gawain. Ako para sa panapang o kaluoy sa Diyos. Hinawon ng atong maluluyon o bahigugmaong Diyos, manalangin o maglikong kaninyo. Maghimo kaninyong matinud-anon sa inyong mga katuyuan ug magahatag og kalipay sa inyong kasing-kasing sa panaad nga inyo karong ipadayan. Karon, himoon ang pagpanalangin sa habito o belo. Magampo kita, Ginoong Hesus, among igsuon, among higala, tanawa kami diya sa gugmang kaluoy, dinhi sa among pag-atubang kanino. Bendisyonin, kining habito og belo, kining mga madre nga magsapot niini aron pagpasidungog sa mga Birhen Maria ug kang Santa Teresita sa Batang Hesus. Tabangi sila sa pagkamakanunayon sa ilang panaad aron motubo sila diha sa kaalam, sa panuigon ug sa grasya diha sa imong atubangan sa tibuok nimong katawhan. Ihatag karon ni Archbishop Humuwad ng mga habito o belo ngadto kang Sister Maria Avelina Enriquez alang sa mga sisters. O isunod dayon ang pag-ilis sa bagong habito o belo o ang choir mo kanta sa haong nga awit.
sisters sa ilang kandila nga magtimaan sa ilang kaakuhang sa bunyag o sa ilang pagpadayag sa ilang panumpa. Si Sister Maria Avelina Enriquez mobarog uban sa mga sisters samtang ilang ipadayag ang ilang panumpa. Agi mapapagsanong pagtubag sa diwag sa Diyos. Ako si Sister Cherica May G. Morales. Ako si Sister Cherel Is Obano. Nagtinguha sa pagkaplag sa himaya ug dungog sa Dios sa pagsunod ni Kristo ug sa paghalad sa akong kaugalingon alang sa kapangalagaran sa simbahan diha sa Espiritu sa bago malupanong pagsangyaw pinaagi sa karisma ug tumong diin ang among katilingban na tukod busa at ubangan sa presensya ni Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi, atong Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis, ug sa mga patuubong katawhan sa Dios nga nagkahiusa karon dinhi. Ako mohimo sa akong panaad sa paghalad sa akong kinabuhi diha sa kaputli, pagkakabus o pagkamasinugtanon, sumala sa nagda sa among katilingban. Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, mapagsanon akong maghangyo kanimo. Sister Maria Avelina Enriquez, MSO LTC, among Superior General niining maong katilingban sa pagdawat sa akong panaad sa ngalan sa inahang simbahan. Naghangyo usab ako kaninyo mga igsuon nga niya karon nga misaksi niining maong propesyon sa pag-ampo kanako nga pinaagi sa pag-ampo sa Balaang Birhen Maria, ang Birhen del Triunfo de la Cruz o ni Santa Teresita sa Batang Jesus, among ikaduhang patron, na mahimo akong maunungon sa akong panaan o makabot nako ang kahimpitan sa gugma. Amen. Sister Cherica May Morales, Sister Cherel Obana, sa ngalan sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, ako, uban sa mga sisters, midawat kaninyo, isip mga sakop sa among katilingban. Pagmahimo kamong matinud-anon sa kapangalagaran nga isalig sa simbahan kaninyo. Pagmalig-on kamo diha sa pagpangita sa hustisya o katarong. Pagmaluloy-on o pagmahigugmaon kamo kanunay sa mga katawhan nga gitugyan kaninyo diha sa inyong kapangalagaran. Uban sa atong inahan ang Birhen sa kuta o mapaobsanon o magmasaligon kanunay subay sa kinabuhi sa atong ikaduhang patron na si Santa Teresita sa Batang Jesus. Gihangyo nako ang mga sisters sa pagtindog o palihog o bani ako ninyo sa kinisingkasi nga pagdawat sa atong duha ka mga sisters. Kami mo dawat, kami mo dasig, kami mo panalangin, kami mo sa ulo. Amen. Karon, himoon sa mga sisters ang pagpirma sa ilang panaad.
Karon, uban sa atong Mother General Superior, ang mga sisters maghimog usa ka linya mohatag sa sign of peace kiss sa atong bag-ong professed sisters. O mag-awit palihog. Palihog manindog ang tanan, alang sa pag-ampo sa katilingban. Ilungkod sa atong kakulangon, sa kahigpit sa atong pagigugma, mamahuyo kita sa atong Diyos sa grasya, nga mahimo kita nasama kaniya sa panghuna-huna, kasing-kasing o pagkinabuhi. Sa matag pangamuyo ang atong tubas, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatiya ang pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa Leo XIV, sa atong Arcibispo Martin S. Humuad Idi, sa lang mga kaparian o kamadrihan, misyonero o mga laikong nalilihog sa simbahan, na sa kanunay magpabilin sila diya sa gugma sa Diyos, o magpadayon sa ilang mapaugsanong pagpangalagay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, lokal o nasyonal, nga unta ang kununay sa pagkamatihat-anon sa pag-alagay sa tanan o paguna-una alang sa kayuhan sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa Kristohanong katilingban o kinaiyahan kansang kalinaw o kalabuan, gihagit sa tawhanong kahapog o garbo, nga mabukas kita sa lihok sa Espiritu Santo o matuhog sa iyang kaadam o pagpanamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa among pagsaulog sa Diamond Jubilee, Ginoo, mahimo unta kaming mapasalamaton samtang kami nangandam sa pagkahimo namong lokal na simbahan sa mga magbalantay nga nagiya kanamo
mga matinud-anon nga mga adagan, ug sa tanang palalangin nga among nadawat. Mabago unta ang among kaugalingon, mulalo mga among panaghiusa, ug magbaligon unta kami alang sa misyon. Himuang ang among lokal nga simbahan sa Uzamis, magpadayon nga mahimong suga sa pagdaog, puloy-anan sa kaluoy, ug saksi sa imong kamatuoran. Himuang kaming padulong sa kaugmaon nga puno sa kalig-on sa pagtuo, aron mapadayon namo ang tahas sa pagtukod ug usa ka sinodal nga simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatian ang among pag-ampo. Alang sa atong katilingban sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, nga mulaong ang atong panaan sa pagkinabuhi sa tawag sa Ebanghelyo, sa kaputli, kamasinugtanon o kakabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatian ang among pag-ampo. Alang sa atong mga igsuon nga mihali na niining kalibutan na, ilabi na sa kalag sa atong Mother Foundress, Sister Maria Violeta, o sa ubang mga sisters, o sa mga amahan nila Sister Jerica o Sister Cheryl, na sila si Jericho o Felicissimo, o sa tanang nangamatay, nga ihatag sa kanila ang mahigugmaong pasaylo sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Sa ilong atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. May hugmaong amahan, pamatiha o dawata ang mga pag-ampo sa imong katauhan kung kini subay sa imong kabubuton. Kaya ang tanan among magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod paniho alang sa Lordia sa Eucharistia.
Tuwato ta sa Diyos nga mahal, magagagamong sa tanan. Tuwato nun ta sa ginoong sakripisyo ikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyangalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasaw pag-ampo, ngamong gihalad kanimo sa among pagsaulog sa sinugdanan sa relihiyosong panumpa. Itugot nga tinabangan sa imong grasya, mahimong daghan kayog bunga ang mga panaad sa imong mga alagad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos na Amahan, Diyos na tunhay makagagahon sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya nga nahirukso, nga putli, nga bulag, gikan sa gamot nga mao ang mahal nga Birhen, nagtawag nga bulahan sa mga limpyo o kasing-kasing, o pinagi sa iyang kinabuhi, nagtudlo sa kaulay nga walay makatupong. Siya kanunay mipili sa pagtuman sa imong santos nga kabubuton o paghimong masidugtanon tungod kanamo hangtod sa kamatayon. Nibuot siya paghalad nganha kanimo sa iyang kaugalingon nga gasa sa hingpit nga katamis. Siya nagsantos sa mga nibiya sa tanan dinhi sa yuta tungod kanimo aron pag-alagad ug nagsaad nga makakaplag sila sa bahandi diha sa langit. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nag-aawit kami kanimo sa awit sa pagdayon diha sa walay huno nga pag-awit sa pag-ingon. Baigol ang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Manluhod palihog. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga grasa, aron mahimo kini alang kanaon ng lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya og pan, nipasalamat kanimo, nipikas ug bihatag niini, ngadto siyang mga tinam-an ug niingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab,
Muhatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon, dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan na sana mo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaluwasan kami. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Ihimoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Ibang dumihin ang imo sibuan sa tibuok kalibutan. Imo na gilingpit kami diya sa gugma. Uban nila 14 ang papa ni Martin ang among arsobispo ug sa tanan nga mga inobina. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila tanang mga nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimong makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan
igsoonay ang panagdait manaang kanimo. Palihog mangluhod. Kinalagod sa Dios nga nagawak sa mga sala sa kalibutan. Bulakan ikaw nga naghinulsod sa imong mga sala, ang nag-andam ikaw nga makalawat kaniya nining mga giti. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo mag-alter lang sa kinabuhi dayon. Amen. Manlingkod palihog ato andamon natong kaugalingon alang sa santos nga pagpangalawat. Hallelujah.
Lipay unta kanamo ang mga misteryo nga among gikalawa. Itugot nga tinabangan sa gahom ning Eucharistia kining imong mga alaga nga atungan nga makanunayon sa gisugdan nga mga halad sa relihiyon o mag-alagad kanimo sa tumang kagawasan. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magpabilin nga magtindog, the new temporary prophet sisters will offer flowers to the Blessed Virgin Mother. Palihog awit. Manglingkod paliho alang sa mga pasalamat. Una sa tanan, kami mapaubsanon na magpasalamat sa labing gamhanang Diyos sa dakong grasya nga iyang gihatag kanamo. Nining mahinungdanon nga adlaw sa first temporary profession of vows sa amon duha ka mga igsoon nga si Sister Cherica May Morales ug si Sister Cheryl Obaman. Atong palapakan sa masipang pakpak ang Ginoo. Sa ngalan sa among Mother Superior General, Sister Abby Enriquez, o sa mga sisters, members sa council, kami kinasingkasing ang magpasalamat sa among mahal ug pinalanggang Arsobispo dinhi sa atong Archdiocese sa Ozamis, si Archbishop Martin Sarmento Humuwa Didi. Palakpakan nato ang Ginoo nga mao'y nag-preside sa atong santos nga Eucharistia. Salamat kayo Archbishop, ilabi na sa imong pag-ampo o mga pulong sa paggiya kanamo isip among Bishop Protector sa among community. Ang imong pag-uban kanamo usa ka dakong panalangin og timaan sa paghiusa sa simbahan. Daghang salamat Archbishop sa imong amahanon nga pag-atiman og espirituhanong paggiya kanamo. Nagpasalamat usab kami sa mga kaparian nga niya dinhi karon, ang ato ang rector sa Kota Shrine, si Reverend Father Jason Panagiton, Chancellor, o ang ato usab nga iyang assistant, si Father Sir Maynard Pangilinan, ug sila usab ang ato ang mga chaplain diri sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Uban usab sa mga kaparian nga na-sign usab sa Metropolitan Cathedral, si Reverend Father MG Samonte, uban ni Reverend Father Chipri Oracion. Palakpakan nato ang Ginoo. Pasalamatan usab nato ang nagtabang sa formasyon
Spiritual Directress, Sister Dikdik Brobo, aniya ba siya diri? O, palakpakan na to. O ang mga sisters usab nga atong novice mistress, postulant mistress, Sister Angging, Sister Nilin, Sister Abby, tusab na palakpakan, matindugo na to. Kaya sila nakailan siguro, no? Okay. O uban sa tibuok komunidad nga nag-uban o nag-ampo alang sa atong duha ka mga igsuon, naghalad sa ilang kinabuhi sa Ginoo. Ang inyong presensya nagpatuod nga ang bukasyon usa ka gasa nga gitubo o gisuportahan sa komunidad. Na si Father Bon? Ay, pasaylo ako, Father Bon. Nada si Father Bon, ang pari sa kaniadto sa Bubuntugan, Mount Carmel Parish. Karon aniya na siya sa Lugait, no? Palihog Father Bon, tindog. Yari good siya, taliwala sa baha ug ulan sa Cagayan de Oro. O naman. Hingon si Sister o labaw sa tanan, pasalamatan nato ang ato ang liturgy sa Archdiocese of Otamis, si Reverend Father John Lee Cody Sabinas, o siya usab ang rector sa St. John Paul II College Seminary. Palihog Father Cody, salamat kayo. Salamat usab sa mga pamilya ni Sister Cheryl o ni Sister May, labi na ang mga ginikanan, mga isuon, mga pamilya, mga paryente nga aniya karon nga mihatag kamo sa paghalad sa inyong mga anak ug wala gayud kamo masayo ug dili kamo magmahay kaya naa silang duha sa mahigugmaong mga kamot sa Ginoo. Palakpakan nato ang mga ginikanon. Pasalamatan usab nato ang ato ang mga lay minister nga imported sa Kota Shrine, Sister brother pero si brother Nonoy o uban sa mga Knights of the Altar o pasalamatan nato sa mga kanana ang seminarians gikan sa St. John Paul II College Seminary. Haman to mga seminarians di sila no, mga seminarista to ni silang iampo. Basit na gusto nga magpari. Mga buotan kayo, no? Sila na di ang duha. Opa. Diara di ay, no? Okay. Sige, to silang palakpakan para magasig ang ilahang bukasyon. O ang ato usab nga mga mangbabasa, mga Marian usab, nagikan gihapon sa Kota Shrine. O pasalamatan nato ato mga sponsors, mga benefactors, mga kahigalaan nga sa kanunay nagsuporta kanato nini atong community. Pasalamatan usab nato ang mga nagtabang og panlimpyo, sulod og gawas dinhi sa atong konbento. Special mention si Iman og si Chuan og si Alma. Pero usab si Bita, no? Itong pasalamatan sila. Sinoy Ruben nga naglungag kuninang buntag sa iyo nga nag-ulan. O gangato sab nga nitabang sa kusina si Ai, salamat kayo uban sa iyang body. O ngato sab nga cater sa Christine Caterer. O labaw sa tanan, pasalamatan nato ang mga sisters. Katupong adunay mga sisters sa naganalain nga congregation nga naadinhi ato silang pasalamatan. Mga sisters nga nagtabang ilabi na sa ato ang liturgy, si Sister Emma, Sister Angging, Sister Flor nga nagpaanindot tining ato ang altar, tanan-tanan nga mga sisters, tanan gayud nga miapil, mitabang o bisan og layo kayo aniya sila, daghan og daghan kaayong salamat. Ang inyong gugma, pag-ampo o suporta, ang inyong pagkikambit sa kalipay, magmalipayon sa panaw sa ato ang bukasyon. Ilabi na sa atong duha ka mga sisters.
So inaat-unta nga ang Ginoo, magapanalangin ka natong tanan ug magpadayon sa pag-lig-on sa atong pagtuo o pagkamatinud-anon sa iyang tawag. Wala ba'y nakulang? Ang choir di ay imported sa kuta. Ang organist si Brother Ronil, uban sa mga choir nga mga sisters usab na mga manindot kayo tingog. Ilabi na ang mga Inggito sisters. Palakpakan na to, oy. O last but not the least, salamat kayo sa DXDD, ang radyo sa atong simbahan. Muwalay ang ato ang presidente o ang ato ang CEO, ang atong pinalanggang Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuad, ang dagang sa Dakbayan, si Brad Dudong Bargamento. Tindog, Brad Dudong, siya ang nag-coverage sa to ang kalihukan karon ang DXDD. Okay, daghan o daghan salamat. Wa na ba'y nalimtan sa iyo ako. Karon, may Mother Abby, ang pagkaon. Ikay mo kuan? Ako lang yapon. Okay, ano na kita'y gamay nga salo-salo, no? Musulod lang ta diri sa ato ang naikili diha nga koral, kanang gate, musulod ta, ban sa atong pinalanggang Arsobispo, di gyud mo balibay. Uban sa mga kaparian, nanay mga table dito nga gipang pangalan o ang mga pamilya sa ato ang duha ka newly temporary profess o ang mga kahigalaan. Makalingkod yung tatanan, makakaon yung tatanan. Daghan o daghan kaing salamat. Palakpakan na to ang Ginoo. Palihog sa pagpaningo. Sa dili pagumutag sa panalangin, Sister Jerica May Morales ug Sister Cheryl Obanan, ilumdumi gyud ninyo kining maong takna ug panahon o labaw sa tanan ang pagpakig-uban sa Ginoo. Sa panahon nga kamo matingtal, dagan yun sa Ginoo. Sa panahon nga kamo daw mahulog sa maong nga tentasyon, kung bisal yun aron mabag-o ang atong pagpang-alagad. Dili gali ninyo mahimo, muaw gyud ang inyong bukasyon. Mao nga bisan kita makasasala apan ang Ginoo mao'y muhatag kanato og kusog kay siya mao man ang gapili kanato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Palihog ko kamo mga sisters nga bago lang himo sa iyong panaan sa pag-alagad, magbumunta kamo sa mga grasya sa Diyos, aron inyong buhat o kabalaanon sa inyong kinabuhi, makapadani o makapadasig kamo sa iyang katawhan. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahong na Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo mukon sa bunta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahanturan. Amen. Mahalan na ang Santos na Misa, nakaw kamo sa kalinaw aron sa pag-ikugnaw o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. At ang dahigon ng Ginoo, pakpakan nato ang Ginoo at ang mahal na Virgin Maria, ang Virgin sa Kuta. Salamat sa Diyos. Picture taking uban sa atong mahal na Arsobispo o Kaparian. Tigyan malimot. Mga sisters. Paliw mga sisters, forward.